Mga idol, manidto ta karon. Natay sinugbang gangis diri mga idol. Atong sausawa na pinakapaka. Kung na po tayo sabaw nga kamunggay mga idol. Parisa nato ng piniritong galunggong. So ato nang bakbakan mga idol, bakbakan. Panita nato mga idol. Basta lami gani ang sugdaan mga idol, mulagat yun natong mata. Angan. Anar siya mga idol. Hala, testingan nato mga idol. Sa kalami. Hala, oh. Grabe katambok mga idol. Sarap. Last testingan nato otro. Higup ta sabaw mga idol. Sarap mga idol. Banat-banatan nato ni mga idol. Sarap. Grabe katambok mga idol. Kaning gangis ba? Grabe katambok mga idol. Naglatab lang sabaw. Gila daw. Gila daw. 255. Grabe katambok mga idol. Sariwa ani mga idol, mag-ung abot yun ba? Timing na mo dito. Tino pa kay mata. Basta mo palit mo isda mga idol. Paghanap lang mata, semi-dubok na mga idol. Naara sila gibutang anak mga idol para dili siya makuha ng iyang lawas sa isda. Tantaon yun ninyo ang mata mga idol. Pag presko ang mata mga idol, tino ba kayo na mga idol? Kana nagpasabot presko kay na mga idol. Grabe ka na bisang sunok ba mga idol. Grabe mga idol. Habis? Piktusan nato ning subak sa akong kamunggay mga idol. Mga idol. Inigsawsaw ni mo sa sawsawan mga idol. Maglatab gud ang iyang kwan, sawsawan, sa katambok. Sarap. Grabe kalami mga idol. Sarap talaga mga idol. Yan lang, birahe lang. Maganda yung mga birahe. Mitidan.
Takita nga yun ang tinay. Diyan naman. Kaya katapos mga idol. Ano ni? Give me some rice. 1 sandok ra. Yan. Naka-English ko, naka-English. Give me some rice. Ano naman siya? Ambok dyan. Grabe, naglatabo sa tambok. Hanggang dito na lang po tayo mga idol kasi medyo nabusog na po ako. Wag ninyong kalimutan mag-follow sa aking Facebook page, BRP TV Vlogs. Please follow and subscribe my YouTube channel. So hanggang dito na lang po tayo at maraming pong salamat po sa inyong lahat na palagi po kayong nagsusuporta sa akin. Thank you.